Ang patay mukaon ba? Kinsa may mukaon? Ang buhi. Mo na nabuhi man ang bata, ningon si Jesus, pakana ang bata. Narabay uban nato, bisan in tawag pila na kaadlaw gahigda as lungon ang minatay, butangan pag yung pagkaon sa uhan ug sa kiliran. Di na mukaong patay, oy buhia o sana una pakana. Sa unang pagbasa gisultihan tag nindot kaayo nga kamatuoran. Unsa man nga kamatuoran, pinaagi sa kaalam ni Solomon, misulti ang Ginoo nga wa di ay magbuhat ang Ginoo og kamatayon. Ang iyang gibuhat kinabuhi. Mao na maguol ang Ginoo kung mamatay ang iyang gibuhat. Kamo unsa man mo buhi patay? Nalipay ang Ginoo ninyo, buhi man. Nya, mabuhi mo kanunay o mamatay sad? Kita kusog ra ba kay tanang panultihon nga naamang gitay sukod nga gitagal ang Ginoo. Gikuha na sa Ginoo ang atong hinulaman na kinabuhi. Sakto na dili. Taka lang mo. Gapataka lang mo sulti. Gibawi na sa Ginoo ang atong hinulaman na kinabuhi. Wa man gutan ng huwam. Wa man sad magpahuwam ang Ginoo. Gihatagan kita niya kinabuhi. Lahi ba yan ang hatag? Lahi ba yan ang huwam? Ang pataka mo lang tagsulti. Nga hinuwaman ko na atong kinabuhi. Hinatag ni Ginoo atong kinabuhi. Pwede mo kibawa na nga gihatagan tag kinabuhi. Tutok ra ba mo nako? Mingon sa mo nusa ka ni matay ni paria ay. Og ngano man nga moingon man ko nga di bawion sa Ginoo ang kinabuhi. Maobitang na ay impierno, na ay langit, kaya nga tong kinabuhi mo padayon, kining kinabuhian nato karon permanente na ning ato. Posible nga mahimo ning permanenteng ato didto sa langit or permanenteng ato didto sa impierno. Og mao na si Kristo nagpakatao kay iyang gibawi ang kinabuhi nga gipatay tungod sa kasina sa yawa. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang kasina sa yawa mao gyoy hinungdan nga naay kamatayon. Ya kinsa tong mukuyog sa yawa maoy mamatay, kinsa tong mukuyog sa Ginoo maoy mabuhi. Hain man moron mukuyog sa yawa o sa Ginoo? Kusga? Sure? Kinsa may nagkuyog sa yawa? Ang nagpakasala. Kinsa may nagkuyog sa Ginoo? Ang naglikay sa sala. Og nagbasol sa sala. Og mibiya sa sala. Unsa man moron? Namoy sa wa. O kuyog mo siya wa. Klaro ana. Niya magbasol mo sa inyong mga sa, dili. Akuyog na mo sa Ginoo. Tinuod mong magbasol. Kamo mga ginikanan, din amo mga saba sa inyong mga anak. Sala biya na. Di na mo magsigyaw-yaw. Anak, kuyog mo siyawa. Kamo sa mga anak, di na mo magtinapulan. Di na mo magsupak-supak sa inyong ginikanan. Kuyog sa mo siyawa. Ang pare, hain man nila kuyog sa inyong tanaw. Pero ang gisultis Ginoo mga igsoon na ang mukuyog niya wa na'y kamatayon. Wa na magpasabot nga dili ni muhunong atong ginhawa. Muhunong ni siya. Pero mabanhaw tagbalik. Basta mukuyog tas Ginoo. Iya naman ang gihatag ang kabanhawan. Kinabuhing way katapusan. Nakaron, unsa may atong buhaton aron makuyog tas Ginoo? Naay basic requirement ang Ginoo. Unsa may una? Sa atong
ikaduhang pagbasa, igo sa gisulti ni Jesus nga niingon siya, gusto mong akong mahimong tinunan, kalimti ang inyong kaugalingon. Biyai ang tanan tungod kanako. Nya unsa may gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa? Wa mo kibaw? Kisay na minaw. Niingon diri si San Pablo, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Nindota no? Ang una di ay makapahimo natong kuyog ni Kristo, kana di ay maningkamo ta nga madato ang atong isig katao, nya kita mapobre. Sa naamo nang hunahuna. Uy tubag. Kay ang sayawa manggod, ang sayawa ako gyud madato, bahalag mapobre mo dihang tanan. Ako gyud madato, pero sa Ginoo ay lahi. Kinahanglan kong mapobre aron mo madato. O mo na hitabo nilang San Roque, nilang San Francis of Assisi, nila ni kani San Vicente Ferrer, kadto sila si Saint Louis of France, Saint Elizabeth of Hungary, og daghan pang mga dato kayo mga santos nga sa dihang nisunod sila ni Hesus, nagpakapobre sila aron madato ang ilang isig katao. Kaning nag-donate nato dinhi sa atong simbahan, ambot dato ba ni sila og pobre. Pero tungod sa ilang donations nga napobre sila sa ilang siging donate dire, aninindot ang atong simbahan. Mura sa tagdato tanawon. Nya kamo, andam na mong mahimong pobre para madato ang inyong isig katao. Kung dili mo andam nga mahimong pobre aron madato ang inyong isig katao, makuyog yun mo sa yawa. Bahalag suko mo na ako. Basta makuyog yun mo sa yawa. Ngano man, kay ang tao nga nangandoy nga madato, dili gusto nga maunhan sa iyang isig katao. Mahimo na siyang daw, mahimo na siyang igihan, mahimo na siyang tikasan, o usahay pagani, mahimo na siyang kriminal. Mupatay na para sa iyang bahandi. Makigbungol na tungod sa iyang bahandi. Kunya, kani nga akong gipanghisgutan, di ba iya man ni siyawa? Kaigihan, kadao, katikasan, kadaling malagot, kanang pagka dumot yun, iya man ni siyawa tanan. Pero wa kay bahandi nga gimahal, nya ang imong tanang bahandi para sa imong isig katao, di jud ka daw, di sad ka tikasan, di sad ka igihan, dili sad ka madinumtanon, wa sad kay kasuko. O kaning niya iyam ni Ginoo. Ang doko-doko mo diya. Nanimba mo wa. Natutok mo din ako. Doko-doko yaw-yaw sa paliya, dungo-dungo no sa tanin nyo. Wala mo diya. O na, importante kayo na. Ikaduha, nga requirements para masunod ta ni Kristo, unsa man? Alagari ang imong isig katao. Dili lang himuong dato, mualagad pagyud ka. Muna si Jesus, mialagad bisan aning niyang di man gininiya kuan, di man gininiya disipulo si Jairo, alagad siya. Nadto niya say babae nga dili mo sa siya gyud kani-ganing disipulo ni Kristo, nagsuot-suot raman siya, hikap raman siya, alagaran gyapon pasabot ihatag og unsay maayo nga naa nimo. Si Jesus kay naman say healing power, iyang gi-share. Kaila man or dili kaila, suod man or dili suod, bisan paganig kontra iyang tagaan. Mo nay alagad. Ya kamo, mualagad mo sa inyong silingan. Mualagad o makigbungol.
Oh, wag. Sige, ay lang silingan, diha na lang sa inyong balay. Kamu mga ginikanan, mualagad mo sa inyong mga anak o manogo. Oh, wa sige po mutubag. Kamu sa mga anak, unsa man mo, mualagad mo sa inyong ginikanan o sige lang papatings now. Mayo, congratulations. Ang pare, mualagad sa Kristan. Ingon sa Kristan, sluha. Tanaw sa Kristan, doko na yun. Ang pare, mualagad sa parisyoner o mangulikta. Ngulikta. Kusog tingog na, ngulikta. May rabag muhog, kulikta, di rabasad. Mao na, isig na lang tag, siniguro ay, maliwat kita siyawa ni. Masakop kita siyawa. Nala, ikatulong requirements para mahimot ang liwat ni Kristo. Ang Ginoo nga mao si Kristo nagpakamatay aron ta mabuhi. Kana bang andam kang magpakamatay para mabuhi ang imong isig katawo. Wa gyud musukol si Kristo sa nag-among-among niya o nagpatay niya. Bisan pag naa siya gahom, nga purtig yung ilngigang gahoma. Nomdom atong namatay sa kilat diha sa bahak. O bahak ba to? Usa ra ka kilat, patay na yun. Niya si Kristo, wa day gahom nga, pakilatan tong nagbugal-bugal niya. Wa? Naawi, kausara, wa na patay na tutanan. Kanirong nanimba din apil ni nagwali. Usara ni kakilat, hurot na ta. Pero wa gyud gamitan ni Hesus. Nagpabunog siyag maayo hangtod gyud hubas iyang dugo, giduslak pag gyud iyang kilid, patay agas dugog tubig. Wa gyud siya mo reklamo, ano man, magpakamatay ko para mo mabuhi. Mao nay prinsipyo sad nga gigamit ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz ug sa mga santos. Nya, pasar mo aning tulo. Liwat mong Kristo. Maghatag mo kinabuhi, healing of the sick, life to the dead. Gikuptan ra kong Kristo ang patay nga bata. Igor niya yan, talita kumi. Ana, barog na yun, ang patay. Nganong nigawas man tong mga gahom ni Kristo tungod kay wa man siya'y iyang kaugalingon nga gikahadlukan o gipanagan-an. Ang gahom ang Ginoo mulihok na basta wa na kay gipanagan-an. Ikaw asawa, gusto ka nga ang imong bana nga nangabit maulian sa iyang kabuutan. Gusto ka? Oy tubag. Gusto kisa bagoy dili gusto. Anya, unsa may imong buhaton? Ayaw nagpanagana. Higugma ag maayo imong bana. Higugma ang iyang kabit. Ay gyud panagana. Ayaw na pag 50 maunsa ko, mamatay ba ko or mapobre ko, uwaw kay ko, ana ayaw. Sige higugma. Bahala nagkulatahon ka agas dugo, sige higugma. Awa, ulian gina. Hindi mamumto. Di mamto? Oh. Ikaw ginikanan, imong anak buangon kay tanan, wa na nakahapit mo ilan nimo, suyo pa to the max. Gusto kang maulian? Gusto kang mutahod nimo? Higugma ag maayo, wa kay panagan-an, bahalag mangawat na, sudguwa na sa inyong balay, ibaligya pa ka anak, sige lang yun. Di ba? Ulian gina. Hindi man gid mo mutuo. Nga mo na gibuhat ni Kristo nato. Kita mga buangon kay ta, siging pahimo sa grasyas Ginoo, hangin, tubig, yuta, gipangguba pa natong hangin, gipangguba ang yuta, ang mga sapa gipangguba, siging paanod ana mga tais baboy pamutang diha. Sorry to the words. Nakalit. Pero sagdi lang, nahugaw na kayo, di na maliguan ang atong mga sapa karon, di na ta makapanglaba.
Nga naman, tungod sa daghang ing hugaw atong gibinuangan, ang Ginoo ay naghatag ana atong gibinuangan. Pero ang Ginoo sige lang yapong hatag, sige lang yapong hatag. Kita siging guba, Ginoo siging hatag. Daghan kayong convert, daghan kayong naulian, labi na gyud nanay cancer, nanay dialysis. Ulian dayon, buutan na kaayo. Padir, basol jud ko. Nanay liver cirrhosis, nanay sakit sa baga nga di na, stage 4 na. Oh, Isos. Kana laging nunot ng abaga iginhawa. Pagkabuutan yun. Ako pa din, kasa yun ko, kabuutan. Nagbasol yun ko. Nako kan luwas gining buang-buang ron. Hindi ko na. Basta luwas lagi. Nga naman, kay di man sa gyud mohunong ang Ginoo, hangtod Diyos katapusan atong ginhawa, sige siyang hatag, siyang gugmag kaluoy. Mao ni ang gustos Ginoo nga ato sang puy-an aron di ta madas yawa. No. Saman magpadamo siyawa dili. Buhi mo. Nya, muhigugma na mo nga way limit-limit. Mo gusto na mong mahimong kabos para madato ang uban. Mualagad na mo sa tanan. Magpakamatay na mo para mabuhi ang ubang tao. Dili. Tay ayon. Sige, manindog tayo.